Live at ABS-CBN. Nangita tayo mga bright gani. Sir, pwede ko man disturbo ka dyan, sir. Welcome sa akong kutaw question, sir, sa YouTube. O isa ka question. Tapos tubagon ninyo, tulo lang ka chance. Sige, ang pangutana. Unsay tawag sa asawa nga kabalo kong asa iyang bana kada gabi? Tawag sa asawa. Muna niya makarinig. Kutaw question! Guys, we are here live at ABS-CBN. Nagsayo lang ko kay para putaw question sa radyo o magputaw question para sa YouTube. Let's do this. Sir Joel! Hoy, Morning! morning! Kung saan na nasa taas niya? Nagkat sa kahoy. Sir, ayo! Hey! Good morning! Ayo, sir! Empleyado ko, sir! Ayun, asa to? Naanatay mga nakita nga mga first nga mga bright na ni tanaw na to kung makaya ba niya ang akong kutaw question. Welcome sa akong kutaw question, sir, sa YouTube. Sikat kayo mo sa YouTube, sir. Dagan kayo mo follow sa inyo. Grabe yun as in. Natay kutaw question, isa ka kutaw question o tulo ka chances ninyo nga maansiran og insakto. Pilay premium. Ang premyo ani, sir, kanayong dignidad. Unsay tawag sa asawa nga kabalo kung asa ang iyang bana kada gabi? Ako! Scout Miming na nga na. Pangilalong ba? Si tawag. Scout Miming. Hmm? Scout Miming. Asawa? Nga kabalo ka sa iyang banat. Oh. Scout Miming. Scout Miming. Scout miming is your first answer? Person, sir. Okay. Scout miming is wrong. Wala man na sa inyo ang vocabulary. Ayay. Wrong, sir. Wrong, sir. Ay, kung charchari. Kayo, wrong mo, wrong. Under sa bana. Anda sa asawa. Under sa bana. Asawa nga marama. Kana. Oh. Second answer. Asawa nga marama is Good. wrong. Sorry. Saman. Asawa ni Roman. Asawa ni Roman. Awa nga nagpakabana. Pwede. Mo ba na? Unsa inyong final answer? Asawa nga nagpakabana. Asawang nagpakabana is Ding, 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 ding. wrong, gyapon. Ayay. Here we go. Welcome. Uy! Sir. Sir, pwede ko man disturbo ka dyan, sir. Para mawala ang mga germs. Para dili may magsakit mo ni sila ang dahilan. Magpawala mo sila sa mga bacteria and germs and everything. Huwag ka ng mga sakit sa heart mo, sila magpawala. Si Sir William, pinakauna nga DJ sa MOR ni. Wala pa nag-hire og DJ, nana ni siya. Unsay tawag sa asawa nga kabalo kung asa iyang bana kada gabi? Kalapating mababang lipat. That's your first answer? Kita. Ha? Kalapating mababa ang lipad is wrong. Sige, nakaisip na mo? Second answer ninyo sa man. Ito, Sera. Itchusera? Sir William, Itchusera? Sige. Itchusera is wrong. Kapang himantay. Gapanghimantay. Gapanghimantay is wrong! Congratulations! Wrong mo tanan! Tatag mga bright na nila. Saan ito mga bright na nila empleyado? Oops, wala. Oops, wala. Up. Gina-renovate pa ang pamahang set. Still renovative. Yan, nangita mo go bright na ni ba sa ABS-CBN ba? Storbo sa nawa ka sa imong pa sa imong paghinlo diya sa atong van.
Ingin sila nga isa daw ka to sa mga bright nga mga driver. Nakoy kutaw question para sa imo mix din. Tulong ka chances lang. Unsay tawag sa asawa nga kabalo kung asa iyang bana kada gabi? Unsay tawag? Diskumpiyada. Ayun. Your first answer is Diskumpiyada. Diskompiada is wrong. Martyr. Ha? Martyr. Martyr? Unsay second answer nimo? Martyr. Martyr is wrong. Last. Actually, siya ang kuan guys. Siya ang igsoon ni Boy Negro. Dako ang pagsalig sa iyang bana o sama? Dako iyang pagsalig. Asawa nga dakog pagsalig. Asawa nga dakog pagsalig sa bana is wrong! Giyapon! Oh my God! Yung home na. Sige. Okay. Bawal dia, bawal. That's the newsroom. Mga editing room. Serious ka ba? Nagkanta na siya, nagtula na unsa mo gina siya. Pag-share dyan ba? Yaman nagpagapo. Uy! Ang mga barangay gwapo. Uy! PG Pagalan. Nakikuta question para sa inyo guys. Barangay gwapo manggid mo. Okay lang? Unsay tawag sa asawa nga kabalo kung asa iyang bana kada gabi? First answer ninyo guys. Unsa man? A few moments later. Guys. Kanina ra ko gahulat guys. 3 weeks later. Guys, first answer gid ninyo guys. Please. 2,000 years later. Guys, bisig isa lang ka answer guys. Please lang, please. One eternity later. Lugay ba rin yung answer eh? Hop! Sapon! Nalapog ka diya ha? Tapos nalapog ka dito. Very hardworking ha? Ito na, Joe Romantico! Welcome sa akong kuta. Nimog din ako ni edit mo. Nagkalo na siya. Okay na siya. Lights na! Lights na! Atingin niya ang kiyaw-kiyaw question ni Master Poppy, mga migs. Kiyaw-kiyaw? Kiyaw-kiyaw. Ay na, Joe. Wala, recorded na Joe. Ano nga kutaw question? Para YouTube lang ni. Unya, lahi po na akong kutaw question. Meaning, live ta karon sa YouTube. Live ta karon sa radio. Live po. karon sa YouTube. O recorded po ni para sa YouTube. Live nga recorded sa YouTube. Unsay tawag sa asawa nga kabalo kung asa iyang bana kada gabi? Spy? That is your first answer? Spy. Spy is wrong! Hop! Investigator! Investigator. CSI! CSI. Investigator is wrong! I love it! Hindi mo nakukuha ang aking mga kutak question. Live. Lifeline. Kabalo siya kung asa ko kada gabi. Illegal ang akong giyatuan. Ambot, basta kay lain ka, guilty man karon no? Dili. Hey. Uban-uban sa kapelmi. Ang sama. Tawa nga, kuyog baboy! Kuyog pamoy. Baka na magsunod-sunod ba? Kuy. Mura ka na mga inayan yan, mga baktin, magsusunod sa ilang inana. Kuyog baboy is wrong! I love it so much! I love it! Ano ba yung answer? Ang answer? Salit pa rin. Dapat kamo as a group. Anyways, the kutaw question is Unsay tawag sa asawa nga kabalo kung asa ang iyang bana kada gabi? Bisaya ang siya. answer, Bisaya.
David Bang is loading right now. Oh no! Busy na ba kayo? Asawa. Asawa? Asawa is your first answer. Asawa is... Wrong! Huh? Martyr? Ah! Asungot. Asungot? Asungot. Asungot. Is that your second answer? Go. Go na lang, go na. Asungot is... Wrong! Giyapon! Sorry. Atrimitida. Atrimitida? Is your final answer? Atrimitida. Sa Tagalog na, pero considered Giyapon, no? Pwede. Atrimitida is... Wrong! I'm so sorry. Ay, nibisita sa ato na ni guys from Davao. Hello? Yo, what's up, baby? Oh What's my up? God! Oh yeah, what's up? Bernie! Bernie, bitog-bitog from Davao! Kumusta ang Davao, pare? Maganda naman talaga ng puntahan. Sige. Ling and Malvern is Parsha family. I have one kuta question and 3 chances of winning. Unsay tawag sa asawa nga kabalo kung asa iyang ba na kada gabi? Tawag sa asawa. Muna ni mo ka-relate nung Sige ganyan. itong istorya na ka na kinaiya ba ni? The name, the term. So simple! That's a wonderful wife! Sige lag wonder kung asa ang bana. My God! Wonderful wife is your first answer. Wonderful wife. Wonderful wife is... Wrong? Di po na silosa ang tawag na? Ha? Silosa! Silosa. Ha! Silosa na! My God. Silosa Yes! is... Wrong pa rin. Seryoso gini siya, nagitawag na? Yes. Wala ta nila. Wala. Para sa akong wala akong asawa gina. Ah, sige. Ako ng asawa. Akong asawa. Kabalo gid na siya. Ako ng asawa. Not because nga himantayon siya, but because faithful lang jud ka. Yes. Ana lagar ha? Siyempre, hindi na siya Imong asawa, final answer Hindi is... mga consequence sa mga gwapo nga bana. Imong asawa Yes, is... my wife. Wrong! My God. Because your wife doesn't fit the real answer. Because the correct answer is... This portion is brought to you by Katie's Pizza, the newest best tasting pizza in town. Megs, gusto ba ka mag-pizza? Pag sure ba? For this month, I'm giving away free pizzas sa mga lucky YouTube subscriber na ko nga maka-answer sa ako question of the week with the hashtag Katie's Pizza. One winner will be randomly selected from the comments. One time lang makadaog per subscriber para tanan mo ako makabanding. Basin ikaw na ang ako makabanding sa Katie's Pizza located at Sea Oil, Bulwa, Cagayan de Oro City. Ready? Paunhanay ni kay every Friday ko mamili. Heto na ang question of the week. This portion is brought to you by Katie's Pizza, the newest best tasting pizza in town. Oo. So, ang correct answer, ana, ang tawag sa asawa, ay isa ba? Ito niya. Ang tawag sa asawa nga kabalo sa iyang bana. Answer, sir. Here we go. Ang asawa nga kabalo kung asa iyang bana, kada gabi is byuda. Because she knows that her husband is in the cemetery. Byuda. Ano man? Kay kabalo man siya nga nasa sementeryo ang iyang bana. Tang da da da. Alright, alright. Byuda. Kay asa man na yung bana? Naasa sementeryo. Ako siya asa yung bana sa byuda. Ang tawag. Alright? Byuda. Yuda. Ano naman? Asa man yung bana karagabi eh? Nasa ila. Nasa sementeryo. Sunga. Patay na rin. Byuda, manggod!
Lagi. So, unsa man dahil byuda? Namatay na. Byuda gani ang tawag, kay patay na. Ang iyang bana, so byuda na siya. Kasi. Kabalo man siya nga na iyang bana sa sementeryo. Paras. Ayan! Kabalo man siya nga nasa sementeryo ang iyang bana. Diba? Oh, ha? Oh, ha? Oh, Ikaw mga pamilya, ang atong ABS-CBN episode, sunod na pod. Mangita na po taglain nga mga taga ABS-CBN na ipapil sunod, ha? Medyo kailangan isip-isipin natin mga pamilya ha, next time, ha? So, thank you so much sa Katie's Pizza sa ilang pag-sponsor aning episode. Of course, kung gusto mo maka-appeal, please, butan dia hashtag Katie's Pizza o ang answer niyo sa ating question of the week sa Katie's Pizza, ha? Please subscribe and thank you so much sa mga likes and mga comments o inyong mga share diha para ma-spread ang good vibes. I-share mo na yan. Syempre, dinilang sa Master Poppy YouTube channel. Bye-bye!